Buot masiguro sa gobernador nga dili masudlan og coronavirus disease ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kung CPDRC. Busa aduna siya direktiba. Kuno sa kini atong sayran pinagi ning report. Gimando ni Governor Juan Garcia nga dili una patungahon sa CPDRC ang mga jail guards ug blue guards ug uban pa mga personnel nga nagpuyo sa malapit din sa dakbayan sa Sugbo nga infected sa coronavirus disease. Gani, gipa-inventory na niya ang mga personnel nga gikan sa mga dapit. Kini aron malikayan ang posibleng pagsulod sa kagaw sa jail facility. Buot lang masiguro sa gobernador nga dili mahitabo sa CPDRC ang nahitabo karon sa Cebu City Jail din adunay mga inmates nga nagpositibo sa COVID-19. Kung kini sila ang ilang address diri sa syudad, infected barangays, then tell them na di na sila mo report for work, kalisda na laglain. So, dili na lang usa sila mo adto sa CPDRC. Dugay nang gisuspenso ang dalaw sa CPDRC ug makutiusab ang pagsusi sa bisan unsa nga ipasulod sa jail facility sa ladawigan sa Sugbo. Ang CPDRC karon adunay mokapin usa ka libo ka mga persons deprived of liberty. We have a doctor dito no nga assigned, and they are closely monitoring anyone nga that shows kung ma-ILI gali na kinahanglan na siya nga ma-isolated alin. That's the protocol. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.